Mga igsoon, si Jesus dali ra kayong mi aksyon aron ayuhon ang kadtong kuan, sanlahon. Dali ra kay ba? Iya ra dayong gihikap niya, ingon siya, "Buot ko, maayo ka." Naayo dayon. Kining kahimtang sa healing, physical healing, dili gyud lisod para sa Ginoo. Ang lisod para sa Ginoo nga himuon dinhi nato kanang spiritual healing. Ngano man, tungod kay depende naman na sa atong cooperation. Pananglitan naglunang ka sa sala, mura man sa nagsanla, kay kani manggong kaning leprosy, hugaw ba, hugaw ka tan-awon. Lingi ara gud imong tupad, ina, "Ganahan ka sanlahon ka?" Ingna ba, "Ganahan?" Kanang mga wa ang imong ilong, mawa ang ani mga kuko, mga ana, ganahan mo ana? Wa di oy. Bisag pari dili ganahan ana. Amot ang madre, ganahan ba sila? Basta di sayon. Kanang sakit, labi na ng leprosy, hugaw na, mananakod man kun ang sakita mo na. Sa ilang panahon sa una, kay upang sila tambal, ila ra gyud ang sultihan nga palayo, palayo sa mga tao. Gani magsulob pa sila sa una og mga gisi-gisi aron gyud pag signal nga hugaw sila nya. Magbutang pa gyud sila diri og kanang sign nga "Hugaw ko, palayo mo nako, hugaw ko," ana. Ang sala, gitawag sa na siya og spiritual dirt or stained mo na, stained of sin, kahugawan. Nya naa say sala nga dagko, kanang mortal sin, mao sa na gitawag og kuan na gina siya, kanang mura na siya leprosy ba, nga perti na yung hugawa, mortal sins. Ang mortal sin dili na maayo pinaagi og kaning ato bitang ginagmay og usual nga pamaagi sa sakripisyo, sama ng musimba ka, doon naman ni healing ang atong misa para ra ni sa venial sins mo na. Inigingon nato, "Ginoo, maluoy ka. Kristo, maluoy ka. Ginoo, maluoy ka." Kung naa kay venial sins, mapapas na diha hasta sa nang inig nato, "Kordero sa Dios nagawagtang sala sa kalibutan." Unsa to sunod ana? Kaloy, unsa to? "Kaloy kami." Nya human dahil, "Hatagi kami sa kalinaw." Ah, kana mawa na. Bisan kani kanang pagpangadzi nato sa Amah namo panahos misa, kay nag-ingon nato, "Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagpasaylo kami sa nakasala kanamo." Ah, papas na nang venial sins. Nya ang final kadto pag yung inigluhod nato, "Ginoo, dili ako takos nga mudawat kanimo, apan pamulong lamang ug mamaayo ako." Ah, venial sins lang ang imo, ah, papas na. Pero mortal sins dili mapapas. Ngano man, gakinahanglan na gid to og personal nimong pag-encounter sa Ginoo diha sa sakramento sa kumpisal. Mo na nakig-encounter ang sanlahon ni Hesus. Personal encounter. Diri sa atong unang pagbasa, ang hari nga wa na gyud pagtagad sa Ginoo. To sa to si Dikias ba to? Sa tinga na to. Nahimo sad siyang huyang kaayo. Mao to nga gi sulong siya sa hari nga way pagtuo Ginoo, si Sedekias, nga unta hari siya sa nasod nga nagtuo Ginoo, wa makagamit sa gahom sa Ginoo tungod kay ang iyang mortal sins mao ang pagsimba sa mga diyos-diyos. Kana bang dili na ta muilas Ginoo nga siya mao'y atong Ginoo? Lingiyay mong tupad. Ingna, "Kinsay gisimba gid nimo karon?" Ang Ginoo o imong Ginoo-Ginoo? Sige, sultihan ta murog mga Ginoo-Ginoo sa atong nasod, ha. Una, kanang kwarta. Ana, Ginoo-Ginoo man ang kwarta. Mao nang magsige gitag pangayo og kwarta, magsige gitag pangita og kwarta. Kay mao naman ay atong Ginoo. Sa karon ba? Mao nay Ginoo-Ginoo. Be, unsa man inyong gipangita? Kwarta o Hesus Kristo? Ah, wa na mo mutingog. Nya ang sunod nga Ginoo-Ginoo karon, kanang gahom. Gahom kana yung power. Kana bang ikaw gyoy masunod, ikaw gyoy gamhanan, ikaw gyoy magbuot. Oh, mao na rong power struggle sa atong mga politicians, power struggle dinhi sa atong simbahan. Gusto gyud nga ako gyoy magbuot, ako gyoy parish priest, ako gyoy monsignor, ako gyoy obispo, ako gyoy kardinal. Ana, power struggle sad. Pero mas grabe gyud sa atong politics. Ako gyoy kapitan, ako gyoy mayor, ako gyoy gobernador, ako gyoy senador, ako'y congressman, kami gyoy majority, kami gyoy magdasa. Ano ba? Ako'y magkontrol sa Department of Justice, sa DILG, sa NBI, sa Ombudsman, kontrolon kuning tanan hastang Congress, hastang Senate, hastang Supreme Court. Unya ipapriso tamong tanan og mosupak mo nako kay ako maoy powerful. Power. Kamo, wa mo anang hunahunaa nga ikaw gyud magbuot. Ah, ambot lang ninyo. Bisan sa imong paglingkod dinhi, kanang paglingkod ninyo ba? Nganong gasige mamugdumdum anang inyong lingkuran? Basig kamoy gabuot na ana, unya pabalhinon mo, masuko na mo, ingon dito sa luwa, diri lang, ay dito ra ako lingkuranan. O di na lang jud ka motubag sa kanang nagbantay diha, kay ngano man, buot ka na ako. Muram tagway buot yung simbang, kibawon kog asa ko lingkod. Ana. Kana ginagmay na nga sanla. Nya dayon ang idolatry karon, kanang atong giginoo-ginoo, kanang honor. Kana bang sikat gyud ka, sikat na mga batan-on ay selfie gyud, siging selfie, siging upload. Hapit tanan karon mga vloggers na, siging daan ang cellphone, hala, upload. Kinahanglan daghan gyud kog viewers, daghan gyud mo follow nako, daghan gyud ang motan-aw nako. Kinahanglan pakpakan gyud ko inig sulod nako, mupakpak ang mga tao. Ah, sa man wa mo anang hunahunaa. Ah, kanang gasigig pa-colors buhok, kanang sigig kiskis kilay, paputi anang naong, panumpay anang pilok, hala, papuwa anang mga ngabil o pa-blue anang mata, ana. Kana part baya na kinahanglan ma-center ko of attraction, nga i-honor gyud ko. Kanang pagsigig paningkamot nga mahimo kong summa cum laude, magna cum laude, laude laude, kinahanglang ma-honor gyud ko. Unya din aga ni ma-honor, magdepresyon dayon. Na may daghang mga estudyante karon. Ingnon man sa ginikanan, "Hala day, di ba consistent man ka nga top 10? Ngano wa man ka maapil sa top 10 karon?" Ah, ma-discourage na intawon ang bata kay wa na ma-honor. Nya daghan sa kay nato karon gusto kayong tawgon og honorable, honorable, honorable. Ana, siging tawag anang honorable bisag mga kawatan kayong dagko, unya kawatan kaayo, mukawat pa gyud bilyon bilyon, honorable lang gyapon, honorable. Doon na lang gyapon sila'y naong nga idawat anang word nga honorable bisag purti ng dagkuas ilang gipangkawat, nahibaw sila pila ka millions ang ilang gikawat sa kwartas mga kabos, magsige lang gyapon dawat anang honorable. Ay pari nga duol nako, radikal kay ito nga pagkapari, di lang ko musulti kinsengan. Iya kong giingnan, "Unsa man ka, padre, na nakay anak?" "Nako, wala pa, padre." In siya nga, "May plano ka?" "Nako, usahay." Ingon din siya, "Padre, Ug naa kay plano, ayaw na lag idayon, mas maayo pag imo na lang nang iutong-utong. Kay law-ay kay natong mga pari nga magmisa ta, unya nahibaw na tangdaan nga ato nang gibudhian ang atong commitment sa celibacy. Torturon ta ana. Ana, murag sanla ba? Mao na, luoy kayo. Sige kag misa, sige kag ingon mga igsuon, sundo nato si Kristo, nya ighuman daig misa to aday kay gihapyod-hapyod dito. Nga paralyzed, paralyzed ba? Nga, paralyzed. Therapy. Mao na, money, power, honor, bisag kanilang niyang tuludaan. Niya ako na lang ipakapin siguro kanang atong health. Health ba? Kanang imong health. Usahay imo nang gihimong idolatry. Mo na ang imong yung paningkamot, igampo nimo, "Ginoo, intawon ayuha ko, Ginoo, ayuha ko, Ginoo, ayuha ko." Ang imo na lang yung sentro, ang imo na lang yung tuhod, ang imo na lang yung heart, ang imo na lang yung hawak, ang imo na lang yung migraine, ang imo na lang yung kananaang, ang nga nani, kanang kidney, ang imo na lang yung atay, ang imo na lang yung tinai, mao na lang kinay imong sentro, ang imong cancer, mao na, hala, gasto yung kwarta, gasto yung kwarta, kay gusto yung maayo. Basin og nasubrahan na kay ka, nya wa na gani kay palit-palit og raffle ticket, wa na kay donate-donate sa simbahan kay kining tanan ako gini, ako ning maintenance kay ang akong health, ang akong health. How about the health of the church? How about the need of the community? Ano ba? Mao na, ayaw i-idolize ang dili gustos Ginoong i-idolize. Timan ni baya si San Roque na santos baya tungod sa iyang sakit. Si Saint Therese of the Child Jesus na santos baya tungod sa iyang sakit. Wa baya to sila maayos ilang sakit hangtod namatay, ug daghang mga santos nga nahimong santo ug santa tungod sa ilang mga sakit ug kasakit nga wa gyud maayo. Pero kita sige likay, sige likay, makapasantos man din ang sakit. Unsa may pangayoon nato sa Ginoo? Ginoo, masuod unta ko nimo tungod sa akong kakabos. Niingon man ka, Lord, nga bulahan kamong mga kabos, wa na man ko'y balay, wa na sa ko'y kanon, wa ko'y kapaeskwela sa akong anak. Pakita ako sa imong presensya nga makita tika dinhi sa akong kakabos. Ah, mo na nakita ni Saint Francis of Assisi, ni Mother Teresa of Calcutta ug uban pa mga santos, di ba? Nya kakita mo Ginoo diha sa kakabos. O ang inyo di malas, di malas, luoy kay ko, luoy kay ko. Ayaw. Maunay kalig-on. Kay dili ka kakita Ginoo sa imong kakabos, mangawat gyud ka. Mangawat ka. Mangawat kag butang, mangawat kag yuta, mangawat kag sa unsa nala imong kawaton para lang jud ka makakwarta. Ana, nilingay imong tupad. Inakapila na ka nakapangawat. Angutan na ba? Nakapila na ka nakapangawat. Sa imong kinabuhi ba, kapila man ka nakapangawat be? Oh, ana. Nya kanang gahom, kinahanglan gid unta ang atong tan-awon nga kung daog-daogo na ta, lutuso na ta, kuhaan tas authority ang atong tan-awon, hain ang Ginoo niining akong pagkaubos o pagka ultimo, pagkasulugoon. Di ba niingon si Kristo, bulahan kamo kung daog-daogon, lutuson og patyon. Kana bang wa jud kay gahom ba? Kanang pabalhin-balhinon lang kag puyo. Kana mo'y nindot nga makit-an nimong Ginoo diha. Mao na nahitabo sa atong mga santos, labi na ni si Santiago atong patron, San Lorenzo Ruiz. San Pedro Kalungsod. Wa sila mga gahom dinhi sa yuta, pero ang ilang gahom naa sa pagbuntog og yawa. Kay ang yawa ganahan kay na nga siya maoy magbuot. Unsaon pagbuntog ang yawa? Kanang mahimo tang sulugoon. Matod pa ni Hesus, sulugoon, ano to? Nianhi ko aron mualagad, dili magpaalagad. Si Maria sad buntog niyang yawa. Kaya nga naman, ingon mas Maria, "Sulugoon ako sa Dios, matuman dinhi kanako ang imong pulong." Hasta nindot ha. Ngilingay mong tupad. Ing na musunod ta sa sugo sa atong Padre Kura. Ing na musunod gid ta sa sugo sa atong Padre Kura. Ana, kinsay mosunod sa sugo sa inyong Padre Kura, taas ang kamot. Ang di mo isa gasunod si yawa. Ah, sige ana. Ang ako rong sugo ninyo, inyo man kung unan. Palit gyud raffle tickets. Unya, ala pamaligya og raffle tickets hangtod July 25. So as of yesterday, 29,626 na ang atong halin. Pakpak. Salamat. Ya, naa sad tay one stop challenge nga tag 20,000, niabot na sad og 51 ang atong nadawat nga 20,000 or katong slot challenge. Pastilan og mosunod lang gid ta mong tanan nga nagtan-aw nako sa akong social media og kamong territorial, mosunod lang gid ta mo sa akong gihangyo, pagkaninduta gyud. Mao nay atong power. Og mosunod lang kita sa Ginoo, mao nay atong power nga tinud-anay, kay i-transform sa Ginoo ang atong kinabuhi. Mao nang niingon si Mama Mary, ang nagpaubos, ano to? Ang mga gamhanan iyang gipukan gikan sa ilang mga trono o gituboy ang mga mapaubsanon. Ah, nindota, no? Nya kanang honor, kanang gusto jud ka kapansin-pansin ka, oy, di gina mao. Daghan ninong kay mo critic nimo. Ah, tanawa na mga senador nga mga honorable kayo, tanawa karon gipang-bash na sila maayo. Tanawa ang ato mga kongresista nga kinahanglan yung honorable sila, daghan kay nila giluod ng mga tao. Hasta ako, daghan kay ko diha mga tao ron nga naa galingkod sa tong gobyerno nga og makadungog lang ko sa ilang tingog og sa ilangan, murag wa na gyoy lami paminawon. Ngano man? Ngano man? Kay perti nilang paningkamot nga sila gyud ma center of attention. Nya kinsa to'y murag moilog nila, ilag yung paningkamutan nga mapapha. Ayaw oy. Kana lang ang gitawag lang bag peaceful coexistence. Ngi lingay mong tupad. Ing na kinsa may gwapo nato or gwapa nato, ina pa no siya. Ina, kinsa man ka imong tan-aw? Kinsa ka sa Tagalog kapansin-pansin? Ah. Oy, ayaw na ana. Ngano man, musangko kita sa pinatyanay tungod anang pagkompetisyonay. Mga matay kita. Ambot to mga bata sa Leyte, nganong namusil man to sila be? Be, ngano man? Ha? Oh. Naa sila'y agenda. Gani gatiksanay to sila. Doon na sila'y tumong. Naa sila'y gustong kabuuton. Bisan makadamage na sa ilang isig katao, basta makabot lang ni nato. Haron mo sikata. Pati sikata. Luoy kayo ang nabiktima. Ug daghan diha sa atong senador, aron mo sikata, aron mapirmanente ang atong pagka-honorable diha sa Congress, diha sa atong mga probinsya, diha sa atong mga syudad, barangay, daghan kay diha nga para ma-maintain, mapirmanente ang akong pagka-honorable, mupatay kog tao, mudaot kog tao, mo papriso kog mga tao, bahala nag-inosente, mo papriso ta mo para di ninyo mailog ang akong pagka-honorable. Ang tinuod nga honor kana gyung pag-alagad sa isig katawo. Tanawa ang tanang nangalagad, mga igsoon. Si Jesus sigig alagad hangtod namatay, hangtod karon sikat lang gyapon. Si San Roque sigig alagad hangtod namatay, hangtod karon sikat lang gyapon. Si Mother Teresa siging alagad sa labing ubos hangtod namatay, karon sikat lang gyapon. Naa ta roy namatay nga obispo, Bishop Emilio Bataclan, naa sa siya kaugalingon nga legasiya nga gipakita sa iyang pag-alagad isip obispo, isip pare. Usas maka di na ko malimtan nga homily anang Bishop Bataclan. Di pa na siya obispo didto sa Guadalupe, kay adto man may magkantahan sa langob sa Guadalupe, kay wa man mi dawata adto sa simbahan, didto pa mi sa langob sa Guadalupe. Nya ni misa na siya didto. Nya ang misa diri sa gawas, naay mga tao nga moagi lang sa misa kay adto masud sa langob, kay adto man sila didto mo mangadji, di man sila mosimba. Ingon dayon Bishop Bataclan didto siyang wali. Ko am kini siya tingog nya mata pa ana murag siga-siga ba, malingaw gyud ka magtan-aw. Ini siya, "Didto sa kasal sa Kana, didto ang inahan ug ang anak." Na kini tingog kabantay mo, mason-son sa nako gamay yung tingog. Nahutdan sa bino. Unya pagkahurot sa bino, niduol ang inahan og gitabangan ang mga tao aron naay bino. Unsa may gisulti ni Maria? Ingon siya, "Sunda ang tanan nga isulti sa akong anak." Sunda ang tanan niyang isulti. Ilang gisunod, ilang gipaminaw, ani daghan ang bino. Hain man ron ang anak, ni adinhi magsulti o tuasod sa langob. Anak siya kay diri mang altar niya, moagi mo mga tao diya, lahos ka langob. Ingon din siya, "Og makalihok pa na ang mahal nga birhen diha, hapakon mo oy. Huy, nganong ni ka dinhi? Tuarang akong anak didto gasulti sa gawas." Hasta ang kuan lagi, ang katong caretakers langob, hala, sirado dai, sirado. Sugod ato, wa na gyud. Ingon siya, "Ayaw ninyo magrosaryo samtang magmisa, magsigig hapuhap didto sa birhen samtang nagmisa. Ang mahal nga birhen nagsulti, 'Sunda ang akong anak.' Diri mo paminaw sa anak, ayaw sa inahan." Kaya ang inahan gusto niya maminaw mo sa iyang anak. Oh, nasa na kamo dinhi karon? Og gikan ato, magpangita na gyud kong Bishop Bataclan kay ganahan gyud ko sa iyang wali. Karon wa na, tuwa na turon didto sa inahan. Basig niingon na torong inahan, "Hoy, Emilio, salamat ha, gipasikat ko nimo didto sa langob sa Guadalupe, napari hinuon si Father Siano." Natakdan ba? Takda gamay. Inga, mingon des Bishop Bataclan, buangon man sa nang pariya. Ano? O na, maglumba tag paminaw ni Hesus, maglumba tag sunod ni Hesus. Nya unsa may gisulting Hesus? "Giayo tika pero ayaw panabi, ayaw panabi. Adtos pare, pasabot paminaw sa pare, kay ang pare mao na nay mouthpiece sa Ginoo." Nya kay niingon man ang pare, "Pamalit gyud mo raffle ticket, ayaw na pagsigunahuna anang imong sakit, imong kasakit, palit dayog raffle ticket. Ayaw na paghunahuna ang imong kakabos, ang imong gahom, ang imong pagka-honorable, palit and you will become happy, wealthy, and powerful."